Mga kainday, natudlo ko karon og module sa akong silingan mga kainday. Nagkuan mig summative, mathematics nga summative. Mga kainday, na ko kinakitaan mga kainday sa last part dyan mga kainday. Uy, na shock jud so ako nakitaan mga kainday is write your answer clearly. Oo na, nakabutang clearly daw kayo, clearly. Pero hastang hugutan jud mga kainday. Teacher, hugot kay si teacher. Hugot kay si teacher, hugot kay si teacher. Tanawa ninyo mga kainday, tanawa ninyo mga kainday unsa inyong mabasa ang tawa. Write your answer clearly, yung malinaw, hindi tulad ng feelings niya para sa iyo. Magulo na, malabo pa. Agoy, si teacher. Summative mathematics mga kainday. Agoy mga kainday. Hugot si teacher, naghugot si teacher. Pareha ta teacher, naghugot naman joke ka teacher. Naghugot na ka, parehat teacher. Labo kayo teacher, labo kayo. Kwarta, las magulo ko kay kwarta. Daw sa laman. Orato ko nakitaan. Sakit kayo. Sakit.